Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw saya kaagi karon? Muganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Wilbert. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kay bati ka ba daw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag? Magpagwapa man gyud ka? Gisat ko og blind date sa ko, amiga. Unya? Gusto ko nga gwapa ko. Sus, sagun sa isuloob ni mo, ngayon mga gawin. Ingon ka, wakoy angay. Wait, klaro ni mo eh. Oy, asa ka oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila small ma. Nagpauban siya kung ako good. Ngitag sa nina. Unya, sugot lang kag ingon na. Ha? Nak, naibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mawa siya ako. Wilbert. Oh. Bainso, Bay, tapi good news. saan na? Bauli na ko na sa Pinas, for good. Mo ba? Mayo hinun bay. Sugatang sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Anong Miss Kayla? Nga, nagsige magsulob og shades din suit sa office. Padahong siya dari sa kong table. Palihog ko og double check, ani. Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? What lang? Ngano di ay? Murag amawtan na ang shades din soda. O, sige. Akong tangtangon, ha? Happy? Ang hubog mo kinimong mata. Chika ta later, out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyo ni mo. O, lagi. Kay tambo ko no ko. Di mo tambugod. Chabira. Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuo niya eh. Ihas tong tawhan na. Wilbert. Gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tayo duty. Pwede ko badan ko nimo? Kuan, hala. Mabot ra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero, kuan, pwede tayong magkuyog. Aron, makaila sa kaniya ba? O, manglaag tayo ni Guman. Sige ba? Bay, si Kayla. Kayla, si Enzo, akong best friend. Hi.
Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nga, nari kay gwapa ka ayong umiga. Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O saman, di ba tayo mga to? Or napakay planong musakay ug balik sa aeroplano bay? Tara. Namsa, Miss Kayla? Milagro kayong wa mo chat? Magsayki mo siya pauban. Labi na kung wa mi duty. Pero karon, wa. Ako tawagan, be. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibinit sa mi. Hoy! Kaseryoso ba di mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow, strikto hagod ni mo, good. Pero nahibaw ko nga malipay ka ni ako isulti ni mo. Kami na ni Enzo? Oh. Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Mauna. Ma, Gay na naman bitaw ti ka, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi mong amigo. aw, pasagda lang sa dako siya ma, kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na si Kuhana. Happy gid kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe gid siya ka-caring na ako ay. Mayo nun. Abi ni mo, ang gipangita na ko sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan sa dako amigo. Wa pa ko makadungog na mabae na siya. O kung nagdahaw na gali ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato tagklabo niya. Ha? Okay ra din ni Kayla ba nga mag-club ka? Di man na pay bawon. Oh. Tigadan six, Rolay. Wow! Lahir ko kayo mga pinera. Bay. Oh. Migan ako sa Kayla. Saan ning imo? Binuang ra din ning imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na kaila, tanaw mo seryoso ko niya. Panggaw mo day ka? Ang ulok magbaga. Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta nimo panguyab eh. Wala ko choice. Sa may choice. Seri pagi, pero maduol ko ni mo. Usa? Unsa man ang imong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka riyan nga ni Kayla. Kay magsige kag gisgot sa iyang pangan. Siya may magpayupirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Ngano kinahanglan pa magkang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na. Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong pragamigo. O mawa na lang hinuon ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra ta. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati ng ko ni mo, Wilbert. Enzo. Pare, mahal mo raw ako.
Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinis. Sa tinuod lang, imbis nga bation kog kalakot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya o nahibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati kang. Di ni nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.